Gipadayag kapitulo 6. Ang mga selyo. Unya nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang usa sa 7 ka selyo, og nadungog ko ang tingog nga daw dalugdog gikan sa usa sa 4 ka buhing binuhat nga nag-ingon, dali nga ri. Unya nakita ko ang usa ka puting kabayo. Ang nagkabayo niini nagkupot og pana og gihatagan siyag korona. Mibiya siya og nagmadaugon pagayon. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikaduhang selyo, og nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga miingon, dali nga ri. Unya migula ang kabayong pula. Ang nagkabayo niini gihatagan og gahom pagkuha sa kalinaw sa kalibutan aron magpinatyanay ang mga tawo, og gihatagan siyag usa ka dakong espada. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikatulong selyo, og nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga miingon, dali nga ri. Og nakita ko ang itom nga kabayo, og ang nagkabayo niini nagbitbit og timbangan. Nadungog ko ang daw usa ka tingog nga gikan sa taliwala sa 4 ka buhing binuhat nga nag-ingon, usa ka litrong trigo o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho. Apan ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ang pino. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikaupat nga selyo, og nadungog ko ang ikaupat nga buhing binuhat nga miingon, dali nga ri. Og nakita ko ang kabayo nga luspad. Ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon, og gisunod siya sa Hades. Gihatagan silag awtoridad sa pagpamatay sa ikaupat nga bahin sa mga tawo sa kalibutan, pinaagi sa espada, sa gutom, sa sakit, og sa mga ihalas nga mananap. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang selyo, og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios, og sa ilang pagkamatinud-anon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Unya ang matag usa kanila gihatagan og puting bisti, og gipapahulay usa sila sulod sa mubong panahon hangtod mahusto na ang gidaghanon sa ilang isig kasulugoon og isig ka magtutuo nga pamatyon usab sama kanila. Nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang ikaunom nga selyo. Unya milinog og kusog kaayo, og naitom ang adlaw sama sa itom nga panapton, ug ang bulan napula sama sa dugo. Nangahulog ang mga bituon sama sa dili pa hinog nga mga igos nga gihuros sa kusog nga hangin. Nahanaw ang langit ingon sa gilukot nga basahon, og nangatay-og ang kapuluan o kabukiran
gikan sa ilang nahimutangan. Og nanago didto sa mga langub og sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo ug mga kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato ug mga gamhanan ug ang tanang tawo ulipon ug dili ulipon. Nagpanawag sila sa mga bukid ug sa mga bato. Tumpagi ug sa libre kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa nateng karnero. Kay miabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsay makasagubang niini.